Senador Bong Go nagdumili sa pagluwat ug pamahayag kabahin sa gibutyag ni kanhi Cebu City Mayor Tomas Osmeña nga personal niya gipadangat kaniadtu kang kanhi Presidente Rodrigo Duterte ay nakuha niyang kasayuran kabahin sa giingong pagdawat ug payola ni retired Police Colonel Royina Garma. Sa pamahayag nga giluwatan sa kanhi Mayor ngadto sa mga sakop sa media sa kauluhan. Yang gibutyag nga gipahatag kaniya ni Duterte ang maong mga kasayuran ngadto kang Go apan mato ni Osmeña wa kini aksyon ni Go. Osmeña na hinabi sa mga sakop sa media sa kauluhan human siya mitambong sa House of Representatives Quad Committee hearing kagahapon Setyembre 19. Bibisita sa Cebu si Go karong adlaw diin usa sa iyahang gitambungan nga kalihukan ang Cooperative Development Authority nga gipahigayon sa Lapu-Lapu City diin mihatag siya og financial assistance to cooperative beneficiaries ubos sa malasakit sa kooperatiba program. Mayor Tom's statement about Garma? Saan sa... dili na ako mag-comment, ana. Wala ko i-comment. No mo.